Hello guys, dito kami Lamador. Dito kami mag-almusal. Ayan, nakaluto na ko guys. Ito, nagluto ko ng bulad. Ayan ay lasa. Talbos ng kamuti. Mayroon na kaming kanin pero naglungag mi pag-utro. Ayan si Pader, nangukab kung nakaluto na ba. Dugay ng mga kusinira. Pagkakudako mo ng lawas ni Mimi. Nagpaluto si Janice og itlog. Nagdugang kog saing og kanin, guys. Ayan. Nandito si Alan, guys. Hello guys, may buntag si Unto nandyan. Wala siya pasok ngayon. Kasi Sabado ngayon guys, magsisimbaw na ako ng S70. Simba siya, guys. Ayan, guys, ready na ang aming almusal. Ayan. Kanin at saka itong bulad. Ayan. Ready na pero wala pa si Mama o si Nestor o si Janice kaya nagpatanaw pa ni Undoy sa Manambalay. Kaya nadaot ang beauty ni Undoy, guys. Ayan, ready na ang basyo namin. Naka-ready na pero mamaya na kami kakain pag dumating na sila, guys. Lang dagko. Ayan guys, nagkuha na among ulam. Ulam istan guys. Ano ba guys? Nabuga si tatay sa kahoy. Nabuga siya guys. Kay white panuluho din he. Yan po, ayan, nabuga siya. Diba guys, nabuga si tatay. Marami yung pandera ni Lola. Tanaw guys, tada kay guys. Ayan, wala pa sila dito. Okay. Ayan. Ayan guys, maglupot siya. Wala pa sila dito no star. Ayan si tatay guys, nabugha sa kahon. Okay. Ayan guys. Maglupot ang kahoy guys. Okay. Kaya naglupot kasi guys. Ayan. Ayan si tatay. Dong, gapusin lagi ka datang uno dong. Ayan guys, si tatay. Okay. Ayan guys, nandito na sila ni Mother. Saka si Janice, si Nestor, dumating na sila galing sa Manambalay. Naon sa man ma? Dali na. Ay, no, naidagan ko ano. Dali na, dali. Dili siya kay. Ay na. Ubus sila dito. Dali makaon nung dana di ay. Mana ni kaon? Mana ni kaon din? Ninay. Tapos na kaming kumain, guys. Kumain na si Brownie. Ayan, si Relo na ang manghugas o plato, guys. Kay humana kami pangaon. Saan lang? Ayan, kusog na ilang tubig ni Mother. Kusog na gid. Di na siya gabot-bot siyang tubig, guys.
Ayan ang kuha nila ni Alan guys. Naman na kasi sila sa Medina siya naman na guys. Nandito pa kami sa Medina. Ayan ang kuha niya nga isda. Yan ay among sabawon para ulam sa hapunan. Ayan guys, samo nang isabaw para sa panihapon. At ito ay para dado na mo sa bukid. Ako nang titikan og asin. Kaya asa mo asin long. Sabi dagan kay asin na to sa kuanlong. Kuha ni Maribik. Ito na. Ako na siyang prituhon og masabunta guys. Mayroong locos oh. Ano siya takloblong ba? Kana? Pula? Kana pula? Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Ayan, tinulang isda at saka adobong talbos ng kamote at yan ay kanin. Ayan si Malot, kapatid ni Alan. Diba? Ito yan. Yan na pa guys me, magkaon sa tami. Diba? Tapos namin kumain guys.